Hello. Oh, Picture picture mo din na. Akong naong ba sus, kahagard na. Okay ra, uy, ako gani okay. Grabe ka busy today. Hello mga bay, kumusta? Nami karon sa Anania Coast. Okay? Diri sa Liluan, no? Kot-kot liluan. Diri sa iskina Kutkot Liluan. Og di arang ako nga pinalanggang followers from Saudi kano? Oo, sa From Riyadh. from Riyadh siya og gimingaw siya og dahon sa Georgia mga bay mo nga nihapit ko sa Pacific Mall. Ninaog mi sa among gisakyan, nasakyan na mo Liluan. Ninaog mi kay Naog sa din. oh kay diha man gud ko nakapalit. Sus nahutdan man sila. So you are not lucky today. Bitaw. Sige lang. Biya ko lang bit-bit. Unya, di arami. Ala kanindot tiri mga bayan ang palibot. Oh. Pwede sila mo Medyo- palit, di ba? Napay-available lahat. Napay available diri ka nakapalit? Oo, dito ay. Ha dapat Namaligya ninyo. man sa Kubay. Nag-agent sa day ka? Unsa nga real estate mo? Before Pagulos, pero ni-resign ko ang bag. Sige. Private. Oh, ako na mga bunga sa singot sa kadlawon. Charot. Singot sa kadlawon. Hello sa diri, hello. Kisa man mga kauban? Amiga. Akong Mga kaamigahan sa Katilingban. video sila ay. Oh, hello sa hi sa diri, hi. Pagka-perfect ba? With kola chuchi pa, bomb, panis. Oh, sige. Dira ako mga bahandi diri, nag-zipline sila. Oh, sige. Hinay. Naisi mi zipline diri. Woo! Ala, lalamba. Mabalik ra day siya. Bang! Sige. Hala niya, naka-experience sa zipline? Unsa may gibati nimo sa cute nga zipline? Pwede man mo duha siguro or dili pwede? Labi ganahan naman sila ari. Oh! Boom! Naku yan, kurang silang mana ba? Sige, tara na, ligo na mo. Tara na. Kay gabi na. Ay, alas 7 na daw kutob. Sige. Daro. Hello, haggard kayong face mga bay. Daghan ako gidiliberan ron 5 mo ka buok. Shout out sa pugangan si sige. Mama Lilia, imong idol ay diara ay si Inday Kabkab. Malingaw siya si imo. Salamat kayo si Nana Mama Lilia. Lilia. Hello Mama Lilia, thank you so much sa pagpangga. Di nasa lag na pugod diri sa iskina Putpot sa Liluan. Kot oy. Kot di ay. Sa kuna-huna palutpot manggod oy, siyalan siton. Nadaot jer. Sige, nadaon sa Gerger. My God. Ako ang kasin gabi gay patanaw ko mong video parte na mong katawa sa nakagigit katawa lagi ka. Lagi. Asa man sila kana? Muna yung grupo ron. Woo! Nagabinan. Nagabinan ng mayor. Charot. Nagabinan si Mayora. Dagan mo ko gidiliberan ron 5 jud mo ka buok. Dagan mo si Oh. Daghan jud mo. Salamat sa Ginoo na accommodate jud ako tanang deliveries today. Basta Sabado Domingo daghan jud ko deliveries. Okay, hala kanindot. Woo! Hello, maayong gabi. Maayong gabi. Sa mura sa diri nabot bay. Ana alas 2 kami diri. Alas 2 na sa hapon. Nagdutsun bili kami dito sa balay. Kinsa man ang birthday? Kung anak. Asa man ron? Princess. Pila may edad niya? 13 years old. 13 years old. Si Princess Charming. O, di ara mga bay. Ang cute kay swimming pool. Yan na siya. Kuan diri? So, nag-glowing siya or what? Glowing hinay, no? Sige na, ligo na mo. Haman ang nag-birthday. Hi! Happy birthday! Happy birthday, princess! Tara, ang birthday girl. Ay, ka-cute.
So, maura ni siya. Then, ay dagat dito mga bay. Overlooking ang dagat. Nindot siya, oy. Okay, dari sa Anania. Sa iskina, putpot. Dara, ligo. Sige na lang. Dara, ligo. Ikaw, ligo na mo. Andro! Dari, biyo, suwayo, biyo. Ngit-ngit naman, oy. Di na makita. Huwag mo na kung butang lights. Huwag na butang lights. Lights, camera, action. Manguan, manglungkab sa ta diriham sa ilang handa. Magpalaway sa ta, magpalaway. Number 1. Saging, nilungag, asang hayag bi ato yung paibog ni. Uy, kanina rin namin naka the best diri oh, para sa inyong tanan. Dali, dagko kayo. Dali, mga anta. Nanglungkab din sa mga handa. Oh. Sige. Happy birthday kay Princess. Bibi ni Bay. Bibi ni Bay Christy. Christy. Dara. Nasilay sala diri. Ang cake Gibutangan mo sprinkles. Sige. Gibutangan niya ba? Nindot no, ni kinano dalang sprinkles. Dagko na ba kayo? Kaon na mo, kaon. Pwede lang kaon. Ang kabaw! Pwede nila, may kutob ha. Salamat kayo. Baw. Oo. Ako'y gabake, anak. Siya yung nag-bake lami ka. Sunaot, magustuhan ninyo. Salamat kayo. Goy, ang agtang bay. Haggard, ikar today bay. Kung gani ba, hagar na kayo. Dagan kayo. Man, guwapa man kayo? Guwapa kayo, basta ito yung sintro suga. Bye-bye! Bye-bye, salamat kayo, bye Christy. Sa invite. Nakita nyo after 5 years. Mga gahapon na ito nag-chat-chat, no? Gahapon namin nag-chat-chat. And then, naan ako karon diri. So, daghang salamat. Bye, Christy. God bless. Nasa laag taong diri sa kuwan. Niluan. Happy birthday!